So wa pa maabot ang mga katsila sa Pilipinas, duna ni mga lain-laing gingharian sa mga isla nga adunahan sa kultura ug komersyo. Usa na niini ang gingharian sa Bohol nga kung asa ang sentro sa gingharian kay sa Tagbilaran Strait nga napatong-an sa dawis ug mansasa sa Tagbilaran City. Kini ang istorya sa kidatuan sa dapitan sa Bohol ug ang ilahang pagigubat sa gingharian sa Ternate sa Molucas nga mao'y hinungdan sa paglusno sa Bohol ug ang ilahang pagbalhin sa dapitan sa Zamboanga sa Mindanao. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Matod sa usa ka iladong historiador nga si Dr. Jess Terol nga ang gingharian sa Bohol kay gamhanan kaayo nga adunay hapit moabot sa 10,000 mga balay ang nakabarog sa taas sa tubig, dagat ug daghang pang mga balay ang nasa baybayon sa Tagbilaran hangtod sa Baclayon. Nagsugod ang settlement sa isla ni adtong niabot ang tawo sa Bohol nga gikan sa Northern Mindanao ni adtong 12th century AD. Unya katong mga tawhana nagsettle sa isla sa Panglao sa Bohol, pero kadaghanan sa mga unang nitibong namuyo sa duol sa isla sa Bohol kay di mudawat sa bag-ong nangabot sa lugar. Maong napugos sa mga bag-ong abot nga sa dapit sa west na lang sila sa isla magtukod og settlement. Nagsugod na pud sila kalakal sa mga duol nga mga isla ug sa mga insect nga mao hinungdan sa pag-asenso sa ilahang gingharian. Matod pa sa mga gisuwat sa mga katsila nga ang gingharian sa Bohol kay murag Venice of the East, ang kanindot niini nga naa sa baybayon naglinya ang mga balay ug puwerteng limpyuha. Ug tungod sa ilahang nindot nga relasyon o kalakal sa lain-laing isla ug mga insect, ming-asenso og nahimong gamhanan ang ilang gingharian sa Central Visayas. Naa sa ilawom sa kontrol sa gingharian ng mga isla sama sa Siquijor, Tanhay, Negros Oriental, Northern Mindanao, gikan sa Zamboanga hangtod sa Surigao, sa boundary sa Rahanet sa Butuan, o gikan sa Southern Leyte hangtod sa Eastern Mindanao hangtod sa Davao Oriental. Daghang embahada sa lain-laing mga gingharian sa Southeast Asia ang nagpadala sa ilahang mga ambasador sa Bohol ug usa na niini ang ambasador sa gingharian sa Ternate sa Molucas, Indonesia, ang Spice Island. Ang nangulo sa gingharian sa Bohol atong mga panahuna nga nailhan sa record sa mga Agustinian Recoletos kay ang managsuong pagbuaya og daylisan nga mao'y pinakataas nga nangulo ug nasa ilawom nila ang daghang dato. Matod pa sa unang record sa mga Jesuits sang managsuong prinsipe kay iladong si Manang Kiluay Tupong si pagbuaya ug si Waylisang makabungkag si daylisan. Matod pa usab sa mga Jesuits nga pila na katuig ang milabay usa ka prinsesa sa kidatuan sa dapitan ug gingharian sa Bohol nga si Prinsesa Bugbong nga puwerteng gwapaha nga diin si Dato Sumanga sa Leyte niatake sa baybayon sa China para manguhag puthaw ug ulipon para iregalo sa kamot sa prinsesa. Pero usa ka adlaw ang ambasador sa Ternate gibastos ang usa sa asawa sa nangulo sa gingharian pero wala masuwat kung si kinsa sa duha ka nangulo sa gingharian ang nasuko, si pagbuaya ba or daylisan. Maong gisilutan ng ambasador sa Ternate o gihiwa ang duha ka dunggan og ilong niini sa atubangan sa daghang tawo o pagkahuman gipadala kinig pabalik ngadto sa Ternate, Indonesia. Sa dihang nauli na og naabot sa Ternate ang ambasador og nakita sa hari sa Ternate nga wa nay dunggan og ilong ang iyang ambasador, puwerteng sukua sa hari sa kahimtan sa iyang batos.
Maong nanumpa kini nga mobaw sa mga Boholano og niadtong panahona ang mga Portuges kay tua na sa isla sa Ternate sa Molucas o Spice Island. Nag-andam dayon ang hari sa Ternate para sa iyang planong pag-atake sa Bohol ug nakig-alyansa sa mga Portuges nga naa sa iyang isla. Maong niadtong tuig 1563 nagpadala ang hari sa Ternate og mga barko padung sa Bohol kauban ng mga Portuges dala ang ilahang mga armas nga pusil. Pero dili dungan nga miabot ang mga barko nila sa Bohol mikabat pag-unom ka buwan ang kadugayon sa pag-abot sa ikaduhang grupo sa mga barko kay gituyo kato nila para dili magduda ang mga Boholano sa ilahang pag-atake. Buutan pa kuno kaayo ang mga taga-Ternate sa mga Boholano maong wa gayud magduda ang taga-Bohol sa mga taga-Ternate ug kumpiyansa lang kaayo sila sa mga hinampak. Pero mahuman mo labay ang 8 ka bulan kalit lang nga nagtipon ang tanang barko sa mga taga-Ternate sa dagat ug kalit lang ni gawas ang mga Portuges ug nagpabuto sa ilahang mga pusil ug kanyon. Nakuratan ang mga Boholano sa mga panghitabong pag-atake sa ilahang kontra pero bisan pa man nakigbisog bagihapon ang mga taga-Bohol ug nakapatay po sila sa ilahang kontra. Pero napildi gyud ang mga Boholano sa gubat tungod kay nakalitan sila sa pag-atake sa ilang kontra, wa sila kapangandam ug usapasad ang mga pusil sa mga Portuges nga mulapos ra ang bala sa ilahang taming. Tanang panghitabo sa gubat niadtong tuig 1563 sa kidatuan sa dapitan kontra sa gingharian sa Ternate, Indonesia, gisulti tanan ni Dato si Katuna kang Miguel Lopez de Legazpi sa dihang miabot ang konkistador sa Bohol gikan sa Zamboanga. Og niadtong tuig 1565 si Dato si Katuna nihatag og affidavit kang Fernando Riquel ang tignotaryo sa fleet ni Miguel Lopez de Legazpi og giistorya sa dato ang nahitabong gubat sa Bohol ug pila ka buok ang gibihag sa ilahang kontra. Matod pa sa istorya ni Dato si Katuna nga napatay kuno sa gubat si Prinsipe Dailisan or Wailisang makabungkag ug para malikayan ang paghugno sa ilang gingharian, nagdesisyon si Pagbuaya nga ibalhin ang nahabiling mga tao sa teritoryo sa North Mindanao. Ug hapit mokabat sa 10,000 ka tawo ang nikuyog ni Pagbuaya sa dapitan sa Zamboanga del Norte ug pila ka libong lutaw o mga badyaw ang miuban kang Pagbuaya sa Mindanao. Kadaghana nila kay nibalhin sa dapitan kauban sa ilang pangulo pero daghan po ang nahabilin sa Bohol sama nilang Dato si Katuna ug Raha Sigala. Sa dapitan na kontra ni Pagbuaya ang usa ka sultan sa Borneo pero insakto kaayong naabot si Miguel Lopez de Legazpi sa dapitan sa Zamboanga ug nakipag-alyansa sila sa mga Katsila. Usa sa mga tao ni Pagbuaya ang miuban sa mga Katsila paingon sa Bohol nga diin nakipag-alyansa pod ang mga nahabiling dato didto sa mga Katsila nga sila Raha Sigala ug nakipag-blood compact sila. Unya ang anak ni Pagbuaya nga si Manuok kay nagpabunyag sa Katolisismo ug gitagaag pangalan nga si Pedro Manuel Manuok ug nakig-uban sa mga Katsila para sa kupon ang Manila. Nikuyog pod si Manuok sa mga Katsila kauban ang iyang mga sundao para sa kupon ng Camarines ug Southern Luzon. Si Manuok pod ang nisakop sa lungsod sa Bayog kundiin gitukod nila ang usa sa Kristiyanong settlement didto kauban ang mga Katsila nga gitawag nag Iligan City sa pagkakaron. Mao nga dunay duol nga koneksyon ang mga taga-dapitan ug Iligan kay gikan naman sila sa usa ka gingharian, ang kidatuan sa dapitan or gingharian sa Bohol. Samtang ang igagaw ni Manuok nga si Laria kay niuban sa mga Katsila para sa ilang pag-atake sa Ternate sa Indonesia kontra sa mga Portuges. Maong sa katapusan nakabawas gayod ang mga taga-Bohol sa ilang pagkapildi sa gubat diadtong 1563 sa mga taga-Ternate.
Ang pagigubat sa mga taga Ternate sa Indonesia sa Bohol ni atong 1563 mo'y hinungdan nga gibalhin sa mga Boholano ang dapitan sa Zamboanga. Mao putoy rason maong wa maglisod si Miguel Lopez de Legazpi para makipag-alyansa sa mga nitibo kay kontra man sa mga katsila ang mga Portuges. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisat TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtan-aw.